Bagay mo nagtabag sila. Mo rin eh. Ug ani ang nahitabo. Ganit, i-trapo niyo. Para pang kuan ba diha, bas pika ba? O trapo na. Trapo na ikabalaka, ako'y bahala nimo. Ako na bahala mo kuan dipinsa sa mo. Trapo kang to sa nina ng Mario to. Patay juga mata ka. Baga tiod-tiod. Bagay mo nagtabag sila. Mo rin eh. Anak na tiking oh. Anak na tiking oh. Anak na tiking oh. Ang sinugdanan sa panghitabo. Uyas mga amigo. Grabe trabaho niya ba? Kinsa ka tong bata? Nagkuhan sa iyahang pidikab. Atong tabangan guys. Pero, ang ligang, nagkuhan sa pidikab. Liha. Bus paritoy. Ano trata na bus paritoy? Imo gikuan gilihaan. Kuan ano ni 1,000? Sa numero ni. Dagkuha po grano ni oy. Ta. Mali man ang pagtatrabaho ko paritoy. Mali man ang pagtatrabaho ko paritoy. Dili mo ko na inanaon god. Kaka ra mo gay. Napay amigo sa una bay gitudluan di ko kusaon gid pagkuan ba nang rapid gyud na pagkalihap. Dapat nakay trapo. Aba. Para dili abog ba. Ang istarte nga na boss paritoy. Ang istarte nga na boss paritoy. Ang istarte nga na boss paritoy. Kani boss paritoy ana. Ana siya. Awat amin na. Sako mo guna. Sako mo guna. Sako mo guna. Dali, ano man na siya. Kani. Ya. Una gitudlo sa amigo sa una. Di ba? Sako eh. Laki. Ano, tanggal oy. Oh, sinaw kay boss paritoy. Gapiyawad. Ya dapat kuan liha nga katong number 1. Liha kasi ito gatos. Amo kasigaran mo gamit sila. Liha 1,000 mo yun. Ayaw na 1,000 kay layo na kay ka dapat to number 1 nga liha. Oh, number 1 o liha ka. Yan ang bagbarito. Tingin ang bagbarito. Ano ba sorry? Ana, good. Ana? No. Kino. May dito diha, agad pa nga dali mo guan. Sato mo kuna. Mo guan. Sato mo kuna. Oh. Ya, dapat iniglihan nimo. Dili ka mo takilid ba? Ana ka. Naana ka mo ba? Naana ka. Naana ka mo Iba, naala ka. Naala ka. Seryoso kay tong amigo ba? Seryoso kay nakaliha sa iya. Ana? Kaya mo na makikita tudlo mga pinagbabawal na teknik. Pinagbabawal na teknik. Pinagbabawal na teknik. Baritoy, kanina dapat baritoy, ana ano na, pilit, ana. Kanang pilit. Para mo sino na, ya. Oy, mo na isaw. Ana,
Boss Paritoy, kaya parang matinaw. Ha? Mantika. Sige, sige. Anak. Kino. Ilapay na lang yung uwang kwan. Hoy! Ice cream. Halo! Halo! Grabe baga mo na ni Boss Paritoy eh. Dapat kani labay na ni siya ay. Dapat kani labay na ni siya ay. Dapat kani labay na ni siya ay. Labay kani may pulik. Labay kani may pulik. Labay kani may pulik. Kana. Ay, Boss Paritoy. Aray, rada dia. Baga tiod-tiod. Iya, pura nag-amigo eh. Boss Paritoy, wala kay trapos pedicab? Wala lagi. Sus, kani oh. Kani, i-trapo niyo. Kaya para pang kuan ba dia, bas pedicab ba? Ako na O, trapo na. Sa mga nga. Trapo na, ikaw wala ka. Ako bahala mo. Ako na bahala mo kuan dipinsa si mo ha. Trapo kang ko to sa ninat ni Kol Mario to. Patay ni karon mata ka. Sakpan ka sa iya impas juga. Sinaw kayo bang sa sikat ko? Ano, yung ligwapo kayo no? Hindi kay Trapo eh. Perteng, yung tapos ka kuan eh. Ya, diara kayo, mo ato sa dito ha. Oh. Sabi ko hindi na diri. Hindi na lang si Pagita mo nila ba? Say na kon. Ano ko? Sana mo lang sinina na ko ba? Wang kayo mo malagtabak sinina. Wang kayo mo malagtabak sinina. Wang kayo mo malagtabak sinina. Mo rin eh. Anak ng tiking oh. Anak ng tiking oh. Anak ng tiking oh. Anak ng tiking oh. Pagpalang di pagkakapon niyo ba? Hindi na pwede. Bayaran na ninyo. Hindi na pwede. Bayaran na ninyo. Mahal kayo na ba? Mahal kayo na ba? Sana, Reng. Tuwa nila. Bayaran di ka mo. Trapo ni. Trapo mo na. Kaya kagwapo ano sini na. Mahimog lang ka to. Kung mo lagi ni. Ha? Dili. Yoga ni. Pao na naron. Dili na ako nagdawaton. Bayaran na niyo. Mahal. Dili na ako nagdawaton. Bayaran na niyo. Mahal kayo ng sini na. Juga anak. Bayaran eh. Ikaw may nagkuhan anak, Frank. Ikaw may nagtrapo anak. Ikaw may bayad anak. Ikaw may bayad anak. Ikaw may nagtrapo anak. Within bros lang sa kasalo. Ilang ipalit sa kuha. Ako na ba naghihatag sa imuha no? Gihatag na ako na sa imuha kay... Ay, trapo na ako ni. Ay, trapo na ako ni. Alay, inyo na lang na. Ihatag na lang ako sa kinasingkasing paghatag. Alay, inyo na lang na. Ihatag na lang ako sa kinasingkasing paghatag. Kasi yung magantay. Kala. Kasi yung magantay. Kala. Ila, juko ninyo ba? It's a prank. Na-prank ka tong amigo. Hindi ka pirting ko ano niyan. Nagkulbaan ka pa rito eh. Subago, abi ko subagong kong angkol. Nagbuto-buto yan rugan mga amigo. Karong for today's video na prank atong amigo si Boss Paritoy. Ato ang konsabo, ato ang viral nga amigo si Uncle Mario. Damay.
Next video ta, next video. Salamat mga idol.